inyo haraman ng pagtuo o opinyon apan ang tinuod ang kamatuoran nagpabilin nga ang Jehovah erroneous name of the God of Israel. Kay sumala pa sa Encyclopedia Judaica ang tama nga paglitok sa ngalan sa Dios katong YHWH is Yahweh og dili Jehovah. Unya sa inyo pud nga basahon nagsulti ako ginang kanunay ginabalik-balik walay na side kung giunsa paglitok ang ngalan sa Dios sa sinugdan. So inyo hanang basahon dili na amo ang gitawag og basahon. So mo na nga dili pwede nga ipamugos ang usa ka butang nga bisan gani kamo nga nagpamatuod nga inyong ipamugos nga ang ngalan sa Dios Jehovah bisan gani kamo nagpamatuod naghatag og pahimugat nga wa mo nasayon. Pero kami based sa mga dagko nga mga ebidensya mas pinakaduol nga litukon ang ngalan sa Dios or ang paglitok sa ngalan sa Dios Yahweh or Yahweh og dili gitawag og Jehovah. So kanang mga Jehovah's Witnesses with due respect sa balog ilaha, so ilaha man ang pagtuo pero ang kamatuoran nagpabilin nga kanang pulong Jehovah dili gyud na mao ang ngalan sa Dios nga maglalalang. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Bisan kinsa nga naay ang mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa ug mapaningkamuto nato ng matagaan ug igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika sa kasaysayan ug sa Biblia.